Guys, kauwanon na siya guys. So, manghipos na ko. Kauwanon siya, kauwanon na. Maghipos guys kay nilakaw si kuya o si mama. Nawa ko deres junior. So ako rahipos ron.
katabangan ako tila. Katabangan na utoy-utoy. Katabangan si utoy-utoy. Oops. Oh my God. Wala na lang. Gaba. Hangat ko eh. Nahipos sa taon. Ang lima kasako. Maghipos ako standing guys. Finally guys, nahumanan dyan ako hipos ang kuan binuwad. Kuan man to kasako, lima kasako. Honggi buwad. Kaning uwan dyan no? Ambot na lang dyan. Ni kalit ra siya dag-om na pod ganina mo tong hindi dalig hipos ni taligsik tud siya guys inya karon nawa ang uwan di ba human ako hipos nawa ang uwan murag kilatan ng paghipos na ko dali-dali kay uy masayang akong pagbuad-buad sa init unsa mabasa ra pud sa balik sa uwan kalata buang ko bayot mabuang ko bayot at least nita at least nahuman na ako hipos kampantin ako kay hipos na ang may Kuya Gaba. Pangak ay mapangak pa kung huna-huna sa uwan kay kanang itong lang nga pasta. Diyan mo kalitrag uwan. Kaita dyan eh. Hi. At least nahipos na nako ang kuan. Lima kasi ako murag gikilatan ay. Taligsik sa to ganina guys. Mo to nga gilukot na lang jud ako ang trapal. Pilon ra na mo unya magpatabang lang ko kay dako mo sidya. Kuan ay. Katul kay kung naong sa kuan. Dapaw nga na dyan ang magbuwad og humay guys dapaw dyan kaadyo kinadapawan dyan so maura to guys pero di, sa una dyan guys mas grabe to sa una sa upa ko ni abroad kay katong upa ko ni abroad lagi pag naman akong trabaho sa Cebu nag-resign man lagi ko sa trabaho sa Cebu pag uli na ako diri nagbantay na lang ko sa tindahan kay nag-open ako sa sari-sari store sa una sari ko sari-sari store good po daily needs lang ba bantay po ko sa galingan tsaka yung operator lagi kay usahay mo absent man si Jack kay naapoy personal na kanang personal nga obligasyon ni Jack usakay so ma-absent si Jan Jack maluoy man po ko sa mga customer ba nga mo anhin din Jack magbalsa sila Jack di magaling kay operator so naning kamot ko practice naning kamot ko kanang naay makamao ko operate sa galingan sayon ra man to sa una kay starter naman si Jack pag kuan lang ako si starter mo andar naman ang galingan so kung bad si magpagaling timbangon na mo mong dadyungan diyan ko magtimbang ako na siyang tungaon na nang isa ka sako diyan inig tunga na hong lukdoon isa ka nang subaw ug duha ka customer kasagaran magud sa una wa pay mga motor kanang nay karon magud halos tanang balay na ni mga motor sa una kay wa pa may mga motor kaadto so magbalsa diyan bisag mga badji mangibalsa sila diri diyan wa may operator ako lagi to tungaon na hong sako lukdoon diyan huwad na house imbudo naog ko kay mag-operate ko diyan hurot na pug humay tos imbudo musaka na pug ko kay huwad na pud ang ubang humay nga na akong trabaho sa una sa upa ko ni Larga diyan patudjong day straight na akong operate guys enjoy straight na operate sa kasimana ay grabe pero ganahan po ko sa una mo operate ko kay naman ko porsyento ako ang kwaon ng porsyento ako kwaon ng porsyento gasto no mag snacks mi diri palit ng load kay syempre no ang agot ng porsyento aligre sa una operate ko ay diyan kanang naay ug laki magpagaling okay ra laki magpagaling kay mahang palukdoon sa ug manigarilyo taga-ano si garilyo nilukdoan ni siya kay naninda ko malay ko ato diri sa una unsa kanang naay ug way laing kanang naay unsa nga na ug puro jud baji ban kanang naay dagko ang galingon
dago man sa ako mangita jud kog helper. Nawgon ho diha sa bido di si puloy. Tawgon ho sa puloy. Oh, nya man ho palukdoon. Napay porsyento sa puloy kay nilukuan man tunga man may kay ako may operate siyang helper. So tunga mis porsyento. Maka porsyento pud sila. Diya karon lagi kay among galingan naguba man ng starter. Di naman siya starter guys. Krang naman. Ano nga, di na pud masugot si Junior nga mo-operate ko. Diya ang krang, wa man siya magpasalig og krang. Yung taon nga ng krang sa among makina. Kaya ako maguli makinas galingan. Si kuya rin sa yung taon, magsiksok kado. Muna yung krang sa among galingan. Muna nga, ugwa siksok kado si kuya. Ugwa si kuya niya, ugwa siksok kado. Wa joy galing. Di para sa una nga, operator, ako rin mo-operate. Pero karon dili na. Ug maora po do guys, ang storytelling nako. Nga daot magkunting katul kay unang sa dapaw sa humay. Oy, muna nga mag-jacket ko putos jud ko ana. Kay udi kong jacket ay grabe. Katul kadto. Karon hunawon. Kinakatulan hunawon nya di man ko pwede manghilamos kay buwad man ko sa init kinainitan kadto ganina. Natagbaw ko ganing ana-ana sa side mirror bakit para mulinti. Ni taligsik sa siya guys, taligsik sa akong sige nga na ang adlaw singa na. Nakuha ra to. Sus pagkatataod na kay tabunan naman jud ang adlaw guys, di naman malintihan ang adlaw kani natabunan man sa dagom. Ni uwan dito na guys, wa jud na daas power. Ni uwan si Janja. Mo to ang gitabunan. Nya pagka nilabay man tong uwan na, mga 30 minutes lang siguro to. Sa pagkahuman niya to niinit na pubalik sa mo to nga. Sakto ra pod kay wa pa man na okay. Mo to hunggi. To hunggi okay. Nabukad siya kadali. Dagaw na pod ug mauto si Janga. Nagdali og hipos. So mao na to guys. Thank you for watching guys. Bye.